Kali na eh. Uy. Gawa na galing nito. Gawa na mas next eh. O, mandari. Dara may biskuit. Salinan ra. Salinan na mga biskuit, be. Salinan. Trapir. Okay. Nay! Hunay! Buat ng nanay. Kaya para si Maria. Nah, ini tahu gua sih apa lagi. Kadi masuk. Gua. Tinggal hal ngali sa. Tanong sa tay. Tol. Nala. Kata kamu guys dah. Kan bagi tambunan na. Ha. Ang bulang huy tanong sa kaos turun. Ano deh? Ngawan ka on. Di ko. Mo makaung tuhan man ang kaon mo. Hay man na. Ang balita. Ay kiro. Bagungan. Ha, ano iba? Kan pasti nak sekad. Ngana? Sudah yang ibu indes ngagi. Sabi, ano man tong hay om tong kaon. Baka sini kan mo. Saging man tong usod. Itu saging. Saging. Tulog ka mo saging man sa isod. Nailang isa saging dito ko mo kayo saging. Nah, kamu tiba ulit lamit tay. Bakit ko sa is natin mo sa asun? Nanda nang isa. Is natin mo sa. Isa na. Nangat ni ba? Tama mo. Gusto pa nga nilun. Kalau isa ko sa kuna. What is this? Ito may parang ako tulingin. Yes, kuraan ba? Oo, katukos ka sabihin na lagi kayong tawag kang passbook. A few moments later. Gabi na pa doon ay nagkagabot na sa bahay kaya nagabot ng taga Cebu, Jijin, Junjun, Marirobilin. Kaya maulig kaming nagkuan, kaming nag-adlaw na tawahan ni nanay. Munang na magkagabot na bilhin na pailaing mo abot. Matinagad to nga sa katong Hermelita. Magkita ako sa bahay kalijit. Tanaw ko nila. Kanya lagi na yung gitas diyan. Di mo kuyo kaya nila eh. Tiri, mana pagka parami na pagka. Tiri. Tata mo ramas kuon. Beragbag na ko muras marsila. Iyo mo sa pagnawag sa motor, iyo mo sa gwa pala ng tugbay mabago. Grabe na kan. Nagwat ni susudan. Musaman man ag igol? Hay bas rami, igol naman ka. Lagi na mo ko namatay. Hadlo ka naman. Gubot na lagi, nagkagubot na. Sa kaming nag-night birthday. Oo, alas nga ate dali. Nagagubot na dali. Sige, sa mo, artista nga mo ta. Artista nga mo. Nagano na mo sus, grabe. Artista nga mo. Gini nga ko ni mo, Ter. Mas pasay ko na na ito dali. Kahit doon na ako na dyan kaya pa. Hindi mo na ba? Dali na. Gini nga ko ni mo, Ter. Hindi ko ba dyan? Hindi mo katawag. Papa Junjun. Gini nga ko ni mo, Ter. Initin pa na. Panginitin pa? Oo, bago pa rin initin pa.
Kari ano sa maniti? Di kay kanding baboy kabaw baka. No. Ajo na yun. Si nanay, gumigaw kong nanay. Dot. Isa man to? Isa to? Nalipay ka? Kuya Junjun? Nalipay ka? Oh, sarang gobo. Ikaw manggoy nagkuha na, isugo ko nimo. Na. O, ikay nakuha niya na to. Dun, butang ko, maulaw ko na butang ano. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Ni Daris bay ni manang darimi na to. Padang bay kay puno dito sa kuan bay. Nag-edit ko na. Namin siya kwarto nga bakante, ni Daris siya. Bakante kwartong kuan banig. Daka kwartong manang banig lagi. May pum. Magsanat ng dakaan banig. Padara ko na Dami na bigas banig. Gagawan man sa may plano. Maglaway man tako. Tugno man na may kuan na. Bula. A few moments later. Ma, madung buntag ma. Good morning ma. Morning ma. Motor ko lunsod unsa basig mo kagatay sa manok na pod. Alis naman tayo doon. Kaya nagdako na rin. Tapos, ang gangan, dari lang mama, kaya pinagkakaon. Sa kadinhan ko ng pag, pamahaw kami, kunda, karoon, tagong sa kong ubos. Nabalik na po kunda, panganhapon. Na mag-isubis pa pa, gangan, hungit, di ka ba magtimpas pa sa pasipot? Hindi na lang doon ay mo, ondani, mo assist na may magpakaon, saan naman ni. Basa galing ko, kaya lang maglulusod. Kapalit mag-inatagan, maraming gapon, kasi yung magpas-inatagan, anong bahog sa mas-inatagan sa ilang kwakirot, gamay na pili taon. Ay, tika-tika man. Anong, panginsan mo, bisi-bisi mis bahay, kaya kinanagtimsak ako dari, bisi mi karon ko, baka mag-meeting ko namin amang para din nga na, hanggang hapon, haraming sa kawag balik pa ni hapon na, singkuan. Nag-uwan, nagdulungan kong taguan. Saka naman dito dari ko parang asikaso ko dari may ako magpakaon. Uwan. Tugong na pupuron. Una, balik ko sa mas patro. Kaya kami, hinita pa kong lubidad ko kay Uwan. Sunod sa Biko. Tan ko inilay kasi babaw. Kasi bayan ko si kaso ko para sang anong parang nanay ako may assign na nga ako pwede katampo lagi marang magbikura ko ng dakos bayan ulit ako. Hindi ako nagpapakaang mama panood to. Mabalik na po ko ng hapon para pag panihapon. Walang pitpit ng uog. Ganyan ako kabasa. Buntag.